everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Okay ra, kung ibo kong sagpaon sa makadagan, apanong kang si Ryan ang imong hilabdan. Kaaway ta siya, o gusto ni Mami Iska na mahanaw siya sa atong daan. Tana, adtuon ta si Ryan Ira May. Dili ko, tana! Ayaw kong pugsa! Ako ang ayaw pugsang masuko ni mo! Misod siya sa kong lawas! Gawas, lutos! Dili na ko gustong mamiktima pa! Gawas! Maluoy ka! Ayaw na pagsunglawas! Ako'y masunod! Wala sab ko magtugkat sa yuta! Kinahanglang mawa ka sa akong lawas! Makikigtigi ko di mo! Unsay imong kahom nga makikigtigi ka kanako! Wa ko'y kahom! Apan magpalaban ko sa akong Ginoo! Amahan ako! Inaaga sa mga langit! Pagdaygon ang imong nan! Napaso ang akong dila. Ni asro ang akong baba. Ayaw kipadayon ang imong gibuhata. Kay kitang duha ang masagatan. Mabahala na. Matuman ang imong pagbuot. Dini sa yuta. Maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw. Basta'y luha kami sa among mga sala. Gusto na! Gusto na! Saylo kami sa nagkasala ka na mo. Dili mo kami itugyan sa panulay. Inunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Singgit kita sa babae ang akong nadungog. Eden! Eden, nahin ka! Eden! Hala? Ngano ka, Tatay Lugoy? Tanawa ka dila, Deli. Tanawa. Misok. Hala, may kusog ang siga. O, lagi may kusog ang siga. Misol mo. O, may anuos. Gikan sa iyang aso. Ang dako kong gikadukan, day. Kay murag, may puwa-puwa ang tinuos kan dila. Ngano mo puwa man, nga puti man na. Hain man, be. Klaro, ana. O, tanawa. Hala. Patay. Wa may namatay, Tatay Lugoy. Paminaw ra. Dindayon ka man. Halay na ko pasabot ngayon kong patay. Nahinom ko sa giingon doon rayan. Kinuha ko mga batay tagtanan. Ha? Ay naman tos doon rayan. Di na gini kapag ganing hitabuha. Wa pa sa mauli siya doon rayan. Mayroon naabutan siya. Aron magkakita siya nining hitabuha aron. Tatay Lugoy, Oh. nagpaso-paso lagi ka. Oo. Wa ko may mutang. Sa pituon mo ko. Nagpasyon ko. Lain ako paminaw. Wala kong kaututon. Kahiyon. Kaunsaon pa ka? Ha? Gulbaan ko na eh.
Kulba yung kayo. Ngano laging gikulbaan ka? Mga matay ta. Nganong mga matay man? Basta. Ay, nang tusungayan, uy. Wa pa man. Yanami ka. Ni anami kang. Anami. Aw, madam. Ni anami, madam. Uy, usa ka balding kindi. Wala! Moni, may pagkaon na mo, madam. Usa ka balding kindi. Di mi mo kao kindi, madam. Atay batikon. Mo na mong gusto. Kuyaman kang dako, kuto na na. Ikaw ng kuya Manyor. Ako ng koto. Why? Madam! Igo. Ngano man ka? Samantaong ka. Ang aga ko isang baon. Ngano ako manggon? Lagpot imong tango, buktot. Kang, unsaom na namong kindi. Ihaylo na ninyo sa mga bata nga akong ipadadin hibuktot. Tikoy. Managit mig bata. Oh, Tikoy. Alang sa ingranding fiesta din sa atong isla. Pilaman ka bata kang. Pilaman ka bata? Ha? Bitaw, pila ka bata, madam? Bisan pila. Lihok na kamo. Og ayaw ko ninyo padungga nga mapalpak mo ha. Dili ko gustong magtanga-tanga mo. Lutos? Kasakit sa akong dila. Gusto. Bahalag mabunog ko. Di nang makasud sa akong lawas si Lutos. Maukato akong buhaton sa panahon nga mupakita na kanako si Lutos. Di ko makasuod sa lawas ni Ira May tungod sa iyang gibuhat. Wa siya mahadlok nga mapaso siya. Mapaso ang iyang dila og dili na siya makatingog. Gipalagot ko niya og maayo. Di ay ko niya pasudlon sa iyang lawas. Dili siya magmahay. Ngano, Lutos? Unsa imong buhaton? Gitago niya ang tinuod niyang pagkasiya. Angay lang ang mahibaw na ang tibuok kalibutan. Nga siya ang anaas sa propesiya. Kaming duha ang mag-uban na wa nailain pa. Og si Hular, Lutos. Siya ang atong hari, ang atong Ginoo. Nyor, Tikoy! Nyor! Niya na ta sa eskwelahan. Niyaman ta sa eskwelahan lagi, Nyor. Asa man di ay. Ah, Asam di ato makita ang daghang mga bata, ha, buktot? Asa Yan. to makita? babae na gyud kong tanaw, Nyor, no? Babae bitaw gyud ka. Bilib ko. Tanawa akong paa, Nyor. Birahi ko, Nyor. Di way unay. Nyor, Saman. kuan. Murag ato ta makakita mga batas minteryo. Ako yung madang dako. Koto na na. Nyor, Asa to? minteryo, Nyor. Bogo ka. Kinsi bugo. Ikaw. Ako to kang gamay. Aray, gilabti ka ni mo akong daunggan, Nyor. Daunggan. Suwang. Suwang. Suwang mo daingan ini, no? Abi na kog mao ni dunggan. Sungagon ti karon. May gani kay suwang ray akong gilabtikan nimong amawa ka. Abi na kog dunggan ni din, he. Suwang man day, ne. Suwang na. Unsa man tay mong labtikan di ay? Ha? Akong gabitay. Hilom diha. Hala. Di naman ni gabitay. Gatamla naman eh. Ay, ni alay kita sa eskwelahan, Nyor. Nyor, paa oh. Paa na ko. Birahe ko. Ikaw ron. Unsay mo nakita sa palibot, ha? Unsay mo nakita? Mga bata. Buhi? Patay. Buhe, Nyor, buhe. Kasiga ilang dugo, Nyor. Kaing suyopon. Oh, birahe ko. Muraman ko. Ikaw yan. May kansiyo po, no? Pahimusli ko nga, mintas babae pa ko. Oh, Ayaw. bira. Inigbiran ako ni mo, malaki palang kakalit. Kalit hindi mo ko. Ay,
O nya sa minteryo, unsay naa dito? Buhi patay. Patay, Nyor, patay! Bright, tungod sa bright niya. Aray! Nagpa na sa ka, ni Gara ka na. Tungod ka na sobrahan kas ka bright. Dali na. Adto ta ditong napita. Anam mo na tong haylo ng mga bata sa gidana tong candy. Kay kun dungano na to sila, masakpan mo tas mga tao. Pero- Kita'y maihaw inigdali. Tanawa sa ako, Nyor. Bugan, Nyor, bugan. Laguma. Natanaw, eh. Share ta, Nyor, ha? Unsay share? Imong bukog, ako unod. Gago. Imo lang sudan niya akong kanon. Karaan, Nyor, karaan. Dili na to patyon ang mga bata nga itong makuha. Kay ipanghalad na sila. Dali na! Ay, langayan! Dong, nakakita ka? Tutuki! Tutok na! Tutok na! Ba't ka mga daong kadila? Kay ba lagi ko, mga dago ka nilang Pascal na. Pero, sa'yo mo nakita na. Tarawa! Ginoo ko. Daan pa ko. Magkapanguros yung ka. May kusog pagbalik ang iyang siga. Ug may pagkapuha na iyang tinuo. Susado kay kung pagkakita na ko na nung. Kay miingon ka. Mungit-ngit o patapos ang kalibutan. Kanon sa mga ungwa mga tao. Taom ko. Di apil ko kaon. Makaon ko, di ba? Kinsa magid ka ang babayana. Ako sa pangutan-o ni mo noon ang unsam noon ka. Wa man ka magtarong ang pangita ng babaeng kamito si Munyo. Gipangitan ako siya lugoy. Apan wa ko'y nakitang babae nga adunay timailan nga siya ang anak ni Iska. Pustilan, hapit na. Nayo, papuwa-puwa ng tinuos kandila. Piligro ng mahimong dugo. Nasato pa. Kay ingunan ng kandila. Gigunita na nalang iskang yung anak. Naanan na siya mga kamot. Kinahanglan masud ko pagbalik ang ilang mansyon ni Iska. Dong, wa ka ba nakita ang timailan? Sa unang pagsudi mo dito sa mansyon ni Iska? Katong ato di mong nagpakatagulilong ka? Basi na rin ito siya susud sa mansyon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.